Boss Agal in the house. Yo, how are you today? How are you soon? Guys, kumusta mo diha? Actually, nalipay gid ko no kay pagtan-aw na ko sa akong YouTube channel. Kay na po tan-aw sa akong reaction video ni abot po og 200 ka pin. And then nalipay ko kay kanabang wa ko gadahom nga naapoy mo tan-aw, naapoy mo react nga like, then naapoy ni subscribe. Nalipay lang jud ko guys. Munang akong gisigudoan karon kay actually ganahan magupod ko mag-react ako mga video. And then although atong gamit ra karon is kaning cellphone nato, pero at least ba kana bang naatay gamay impormasyon nya makadungog sad mo og laing reaction nga opinion sa tao, no? Especially kita dire mga Bisaya na nakasabot sa atong lingwahe. So karon napo ko i-review, napo ko i-react, no? Usa sa akong i-react yun karon is kanabang before ko mo react, no? Kanang nalipay ko nga kanabang wa ko ka-imagine ba nga ingon ani ang outcome, no? Nalipay ko first and foremost kay kanabang Team Gilas Pilipinas ning daog ta kontra sa Latvia. And then nakasecure tag ticket para sa semis para sa Paris Olympics. Sus, grabe ha. Grabe gyud ang kalipay guys kay last night gibilaran jud nako tong dula nila sa Latvia nga nagsugod Philippine time, nagsugod og alas 12 sa kadlawon. Sus, akong kutob adto is wa gyud 30% of chance nga modaog ang pila. Oh yes, mudaog ang Pilipinas kay sa akong tan-aw number 6 sa ranking sa men's basketball kining Latvia, no? Na ina po sila yung mga elite diha nga mga player nga nakatungtong nag world stage ba sa kining Olympics sa baning world stage nga gitawag nila nga didto mga kuyaw nga mga player, no? Nya ikaduha pod na po sila mga NBA player nga mga og atong kwintahon kanabang mga well experienced nga player. Pero naidakong pero gyud matod pa sa kita mga Pinoy, no? Lingin gyud ang bula kay wa ko nagdahom guys, no? Wa ko nagdahom as I have seen the video, the live video kagabi last night. Sus, kaingon gyud ko nga ang Pinoy gyud palaban gyud, no? Sakto lang tas preparasyon, naatay saktong player, no? Sakto ang sistema sa atong national team. Naagyo tay chance gyud, kay sa Asia ug atong kwintahon sa Asia usa tas mga powerhouse nga mga team. Pero sa Asia pod usa pud ta, no, nga naay chance ba nga makakuhag ticket para sa Paris Olympics. I don't know sa uban, no, kay di man kay kumo subaybay. Akan niya ako react lang gyud sa ako ang nakita gyud ba. Although I'm avid fan sa basketball gyud, pero as per research to myself lang gyud pod, no? As per akong na research lang, grabe gyud ang effort sa Team Philippines, sa coaching staff. Grabe gyud kanipong players. Sus, ang players grabe ag gihatag og role model ang players. Okay, wa gyud sila og ikaw tan-aw, ikaw diha kung naa ka sa ilang lugar kanabang makagunit kag bola, di ba mahadlok ta masayop. Pero sila they just play nga kanabang normal, kanabang okay, no problem. Ang amo lang dire is mudaog ta. Nya ako pong dagag ko nakita sa TikTok nga mga kuan ba, mga short vids kato bitaw gistorya ni Coach Tim Con bitaw nga we are not here to win, we are here to win a league. O correct me if I'm wrong, pero ingon adto ba, grabe ang iyang grabe gyud kayo ang iyang gimotivate
sa iyang mga player. Kay bisan ako nang tan-aw na motivate ko, hindi ko player nila ha, pero na motivate ko nga mo support. Grabe ha, wag na sila kailan ako. Pero mo lagi no. Di gyud na may bawaan gyud ang di gyud may bawaan gyud ba nga nagyo ingani nga senaryo mahitabo. Sus, grabing layat na ho pagka katong gabi una. Grabing layat na ko nga ang Pinas gyud murag di na gyud padikit gyud nga mo ana bito ang Latvia kay kung ang Latvia adto mo explode sila. Sus, na chance gyud mo daog pero bright kayo ang coaching staff sa Pilipinas kay na-handle gyud nila from gikan sa first quarter to fourth quarter nya. Kudos pod sa mga player no, especially si Justin Brownlee, si Chris Newsome. Actually wakoy favorite nila pero tanan gyud akong favorite nila bisag katong nasa bench favorite kay sakto ang ilang gipang pick para nako ha, sakto ang gipang pick nila nga player. Nagsubaybay man jud ko sa Gilas Pilipinas sukad-sukad sa una pa. Kato pa silang Castro. Kato pa. Pero usa gyud no, para nako lang usa sa pinaka nindot nga tapok nga player karon is karon nga present. Kay kanang grabe ilang preparation ba nanood gyud sila nya. Anindot po ni coach team kay iya gyud push ang iyang mga player ba sa iyang silang limits nga makadaog lagi ta no, nakadaog lagi ta. So ning resulta gyud sus grabe gyud nalipay gyud ko para sa team Gilas Pilipinas no, nga at least bitaw makita sa big stage nga pwede mo sabay ang Gilas Pilipinas Asian team sa mga EuroLeague nga kining system no. Grabe jud bay. Wa ko kay baw kung kamo diha nalipay mo nga same sa akong gibati karon, pero I hope as a Filipino citizen nalipay mo nga na nitabo sa atong team Gilas Pilipinas. Karon pagkahuman Georgia na sad no, Georgia na sad. Actually in my first sa akong opinion kampante ra kay ko nga mudaog yun ang Pilipinas kay how much more lang bitaw nga nadaog manggali nila ang Latvia. Georgia na babakha nga latan manggali sa Latvia. Pero pagtan-aw nako sa live guys, wa ko nagdahom nga ingon ngadto ka aggressive ang offense sa Georgia. Nya nalatan og mga 20 nya. Ang kinahanglan biya sa Georgia kay para sila may makasecure sa ticket or sila mo sa second round kay kuan kining dapat nila makuha kan dapat nila malatan ang kining nila kining Gilas Pilipinas og 19 points above. So nakulbaan ko kay ni kabat magutog 20 pero sus maayo gid kay si coach team no, kay grabe to ilang kato ilang zone defense didto gyud murag nakang-agyod gamay ang Georgia ditong zone defense nila kay makahunat magud sila. Kung makita ninyo tanawan nyo sa video guys na naidagan di sa YouTube, makahunat gyud sila og score ito. May gali kay giusub ni coach team niya, maayo kay mubarag si coach team sa kining kuan, may kay mubarag siya sa player. Kung kinsa tong angay-ani nga role, angay na rin role kay tanan man maayo nga player. Oh, pisag sa Georgia, maayo kay sila grabe. Pero naagud sa coach no. Para nako nasa coach yun. May mo timbang ba nga angay-ani nga lugar, ani nga posisyon. Sus, adto kung murag nalipay bay. Sus, pero wala ipod giver kay po ning Pilipinas, wala na lang po nila gilahos og daog ba kay para nako no sa nakita pwede to mo daog ang Pilipinas, pwede gito mo daog ang Pilipinas katong nahibilin nga mga pila ka shot clock na lang, pwede gito sila mapas. Pero ilan lamang gi-secure pod nga di na lang pod mo overtime ba kay syempre
basin niya babali, may na lang na lansangan nilang niladaan. Pero mo lagi no, congrats Team Gilas Pilipinas. I hope nga mo na atong susi para sa Paris Olympics nya. At least lang jud guys, at least lang jud makadaog ta bisag kausa on sa baron. Pero ang atong goal ani is mudaog ta sa liga. Mo ra gyud na. Hopefully maging healthy kay Soto, get well soon. Kay kita ko sa gibuhat sa katong taga Georgia na si Bitadze kato ilang sentro na dadatugan. Sus grabe ay kulbaan ko ato kulbaan ko. Pero mo lagi I hope nga ma-okay siya kay para makadula pa no. So sa tanang wa pa ka subscribe, wala pa nakakita ni nga video, please guys subscribe, share ninyo ug i-like ninyo nga video, gamay suporta lang no. Salamat kayo, God bless.